Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Ibalik ang akong credit cards ug ang akong ATM. Why? Kada kinahanglan ko ni ini Josh. Naibaw ka gid nga wa ko'y laing kakuhaan og kwarta. Unya imong i-block ang akong mga credit cards ug ang akong account. Josh, boy. Unsa ka ba dinhi sa kong kumpanya kaniya to? Ha, Amy? Tubag ako. Unsay imong trabaho dinhi kaniya to? Front desk. Oh, kay ba ka man mo trabaho? Ganong dili mo man ka na buhaton? Ha? Buhata ka na pag-usab aron ka kwarta ka? Because I am not giving you anything anymore. Bisan usapa ka na ko. Pero Josh. Work ka. And don't be a leech. May negosyo na magulunta ko. Kung dili pala tungo si masalbahis nga iyan. Wa ko niya bayri. Ug wa sab ko bayri sa uban. Sa pagtuo nga, tinuod ang niya gipanulti nga fake ang mga alahas nga akong gidil niya. Then business must not be for you. Pangitag ordinaryong trabaho. Kay maura ka na ang angay sa sama ni mo. Unsa man ako sa papangitag trabaho? Kung ultimo pagpalit og panty, dili na ko makahimo. Amy, nagkapamilyar ka ba? Niyan ang saying nga nagkanayon. When there's a will, there's a way. Josh, babe. No, don't ever call me that way again. Josh, please. Fine. Dili ko ingon niya na kasalbahis. Ansong, atagan ti kag igong kantidad. Salamat. And don't even dare to come close to me. Kagahapon pa ka nang imong gisulob. Nanimaho ka pang prisuhan. Here. Dawata. Usa ka libo? Consider it a Christmas gift. Usa ka libo? Josh, unsay buhaton ako sa usa ka libo? Wa magani ko kadayunan. Way mailisan, way makaon. Unsa og kining gamay kantidad nga imong gihatag karon? Sa negosyo, we always utilize what we have and maximize every small detail. So do it. Ganahan ka mamahimong negosyante, di ba? Basin pag niya ng matod mo, gagamayng kantidad. Makatun ka na. Nga ang matag sinti mo, mahinungdanon. Josh, Nahibawan ako. Okay. Daghan ka kayong mapalit na ng kantidara sa okay, dili ba? Ikaw na'y bahala kung unsaon mo sa paggamit. Kanang akong gihatag karon. It's all I could give. Josh, Please lock the door as you leave. Kay dili ko gustong madisturbo sa akong buhaton karon. What? May gipaabot ka pa ba? Gusto ka pa og laing limos? dili ba mahimo? Dili. Kung unsa man ka na, dili ang akong tubag. Busy ko. Kinahanglan ko ning humanon ang akong gibuhat karon. Please, leave now. Usa ka libo. Usa ka libo na lang. Usay buhaton ako sa usa ka libo.
labing una na ko. Buhaton inimbog tong tibuok kwarta nga akong gikuptan karon. Husto si Josh. Daghan akong bapalit ni ini nga sinina sa ukay-ukay. Oh, shit. Wa ko magtaho mga babalikpan ko sa pagsulob og sama ni anak karon. Shit. No. Dili mahimumuto ang ako loha. Dili ko makaluluoy. Dili. Daghan pa kong mahimo sa akong kinabuhi. Batanon pa ko. Guwapa. Sexy. Daghan pang madanin ako. Wow. Husto. May usa ka amigo ni Josh nga ibog kay nako sa una. Si Mr. Banzon. Atuon ako siya. Mga apply ko niya trabaho. Nagasiguro kong dawaton ko niya. See? Dili na kinahalang mo hilak. Kay husto si Josh. When there's a will, there's a way. Husto, mula host ako dito. I don't care kung nanimaho pa kong prisuhan. Unya na ko mag-ilis kung makakita na kong laing trabaho. Pero, nanimaho na bagid ko. Shit. Kadit lang. Taysa, ang ako sakinan ka ng gituwing. No! Ayaw! Ako na ganon. Sir! O sa ka na yung gibuhat? Ako ka na sakinan. Nganong inyo ka nag-ikarga? Oh, sorry ma'am. No parking kinirining dapita. I know! Pero, kadiyot ra magkong mibiya, sir. Kadiyot ra kaayo ko. Mamayinong dano na magkukong giadto. Pero ni anak ko, ipaubos ang balik ka na ako sakinan. Sige na! Sorry mama. Nakarga naman na mo. Tapos nung niya sa mo opisina. Bayarin lang ma'am. Araw na imo magkuha. Basta! No! Dili ka na mahimo! Ipaubos yung balik ang ako sakinan! Dili ninyo ka na mahimong ikarga! Ipaubos yung magbalik! Abi ni! Ako ni! Ibalik din ako! Ibalik din ako! Gikinahanglan ko ka na! Ibalik! Balik mo! Mga wamoy kaloy! Mga way batasan! Mga hayop mo! Ambi ang akong auto! Ambi! Ang akong sandalang gilapay! Gipunit sa mata lalaki! Hoy! Ayaw na gilabte! Ibutang ka na! Hoy! Iyang ginali pagdagan ng akong sandal! No! Ibalik na ako! Ako ka na! Animal ka, bata ka! Kawatan ka! Ambi na! Kumutot na gikaroon ko maabsente ka! Ay! Uy! Danghag ka lang! Pagkanaw lang! Buisit ka! Ikaw ang danghag! Kita kang may nagdagan nga milabang! Buisit! Animal! Nawa ng batang akong gigukod! Magtiniila lang ko! Huwag mo pag yung ko'y sakyanan! Buisit! Na kinabuya! Yunong naman yung sakyanan. Ay, na di Amy. Ay, nakatugsab si Dave.
ka pwede tingali og drive. Pakapinan pang way tuog tarong ning kawana. Ay, anong gwapo magikang hanggawa ka, bisag asa pang angguluha tanawon. Kay baho ko. Nagmata ka? Hmm? Kagwang gikak. Nagtro ko natuog ka, Okay. nagtro kong natuog ka. Maghapak man di ay. Di ka kagit over sa kong kagwapo. Che, feelingon, over. Uy, dili ko feelingon. Ikaw rin miingon nga gwapo ko. Gwapa bitaw ka. Kisa may nag-ingon na dili. Pero please, ayaw pa da ka imong kay mugara kag maayong. Nya. Mga naog na ta. Hain day ta. Unsa man ang dapita? Daghan laging sakyanan sa palipot. Kaya ni amatas parkingan. Natural ang tingali no nga daghang kay sakyanan Parkingan? Parkingan sa asa? sa mall. Unsa? Naabot tag mall? Nga wa lang ko makabantay? Parehas ra na nga wa ka makabantay sa imong laway nga nagtuo ganina sa imong paghinanok. Hilalon. Ikaw ha. Ikaw ha. Ikaw ha, gara na ka ha. Bada? Wala ka supa. Wala ka sa puta. Sapot na ko. Kamay. Ganina de. Hali na. Ang mawa na imong sapot og samot. Mag-unsa ta dinhi? Mag-shopping? Depende. Kung ganahan ka. Wow, ibang level na gid akong migo, uy. Kwartahan na gid ka bay. Shopping na. Sa una, lisod pag ukay-ukay. Karon, wa na. Dali na, oy. Aron makasuroy pa ta. Doon na pa tayo 2 ka oras aron isuroy din sa mall. Hala? Awa ko. Kini ko. Bagay ni mo. Yak, di ko ano. Ikamupo ka na, Dave. Taas di ka. Ay ka. Anak na day ni. Unay na gid day ni, ha? Joke. Joke ra gani. Maninuday na siya. Pero, lagi. Tinood bitaw. Angayan ka din ng spaghetti dress. Kanya, parisan og sandal. Ngita sa kong sandal ha. Para iparis ana. Kanang magamit sa dagat. Ayaw na. Garaa gid mo, uy. Kamahal ini niya para dagat, ra. O sige, para simbaw ni spaghetti ang strap sa sinina. Mau. Sige na, pili na. Sige ganahan mo. Ako'y bahala sa tanan. Galanti ko ron. Una-una na ako nga si Amy ka. Kung ikaw ang nag-birthday karon, mao nga ikaw ang akong pamalitan og maayo kay wala na ako mabuhat kaniadto niya. Agay. Ano naman sa kawi? Ano gibalik man nimo si Nina? Jin, ikaw ba sa puto na kay kawi? Sa puto na kini babihana eh. Jin. Huy. Saan ka kawi? Ano naman sab ka? Si Emmy ang gusto nimong pamalitan, di ba? Pues si Emmy ang pangitaa, aron kamo ang mag-uban sa pagpamalit. Ayaw ko kimo ang panakit butas kay sakit na kaayo, Dave. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!